Hello! Eh! Nakay number ni Jake. Tuloy yung oral. Hindi mo pangano. Kaya mo ginang Aran niya. Aran niya sa ARANIA para anime. Ay, so galing. Huwag mo siyang gift. Tapos yung gift content. Okay. Kung mo dito, magbilang ito. Samsam na kalina na iba. Wajala! Wajala! Ay! Wajala! Uy, Pilipinas, wala! Wajala! What's the jump team? Team na, kuwan! Hindi ako mag-carry. YouTube na pod. Wantong ka na! Ay, kaya ta. Ano ba? Kay ko. 1, 2. 1, 2. Mamidyo ko dre, bahala mo pang YouTube na ni ugma. Unya day. Umiga tao, friend. Kani klaro na dyan nga video. Video na dyan siya. Klaro ka na video, bahala mo dyan. Video na dyan siya. Kay basin ugma, may ball na yun mo. Ngayon yung naon na YouTube. Alam mo kay Bong ha? Alam mo kay Bong, ngayon yung naon maabot na YouTube ugma. Alam mo kay Bong ba ngayon yung naon maabot na YouTube. Oh, pakyo. Sige, pakyo. Takyo na talaga, takyo. Yan, malaki ko. Tanga na yung suwot. Ay, ikaw, buo ba? Oo, galing. Nang nandiyan na buo. Bray. Di mo na biro. Bitad mo na. Bong na nyo ha, yung mga naong mabutang si YouTube ugma ha. Alam mo kay Bong ha. Alam mo kay Bong ha, mabutang yung mga naong si YouTube ugma ha. Alam mo kay Bong ha. Yaw tuwa namin ka. Hindi ba dito maglingkod sa bangko? Ito, bangko ikaw, tagaan yung bangko. Tagaan kag bangko, bitaw, tagaan kag bangko. Tagaan jud kag bangko jud. Tagaan jud kag bangko gid. Ay mo kabalaka, tagaan mo bangko. Video man ni. Video man ni. Video man ni. Oh. Yaw-yaw mo tulo, pag-yaw-yaw mo tulo. Oy, Jay, pag-yaw-yaw mo tulo. Brad, ako Brad, nakatama kong tayo, Brad. Silent.
Siya, silent type ni siya. Silent. Silent type of monkey. Ya kan ni siya, unsam ni siya. Let's go lang siya dog. Dito sa ya kan ni siya. type of baboy? Vulgar dog. I'm a vulgar person dog. Oh yeah. Yeah. Kani unsam ni siya. Kupot pitil. Kani siya dira baso. Ya ko mainom. Nasod na tayo ang pisil, Brad. Yeah. Pila ka na, Brad. Video na, Brad. Ay apil din na Brad. Ay, kung ba? Brad, naoy na mabuang hapon. Sig may bong mo yung mga naong na nasa YouTube ug ma ha. Alam mo kay bong yung mga naong butang sa YouTube ug ma. Oh, dara. Oh, dara. Brad! Ano na, Brad? Wala. Live, alpaca paro. Oh, mo na siya. Oh, papel ka sige, oh, dira. Ala oy. Ano man. Okay, nasa ko'y shooting diri. Nasa ko'y shooting diri. Tuwa karon. Mo ni siya. Mo gina siya. Saban! Basta kay mo na siya. Dami ilaso sa ato lang gawat. Oh, kapit tayo ay. Brad. Hey, long live the Brad. Long live. Wait, saglaw dito sa musisi. Oo, Ato ba, padulan. Padulan. Awa lang. Basa lang tayo. Sakto gid basa na lang tayo. Video raman ni, sinsya na mo. Video raman ni, sinsya na mo. Video raman ni. Video man ni. Video ni. Oy, sama na! Ciao, isura mi gawin. Kamay. No, sila na may nabut-but dito. Vlog, sunod eh. Nanload, laro kayo.